Ria, maayo sab ka no kay wa gihapon ka malimot ug duaw dinhi sa lubong sa imong bana. Bisag dugay ng katuigan ang nakalabay nga namatay siya. Aw, o karya, uy. Bisag ngilad na siya batasan. Way gipakitang kaayo diri nako, pero wa man sab ni siya magpasagad namo. Iya man gituman ang iyang responsibilidad si padre di pamilya. Aw hinuon sad. Suhito baya kaayo ko sa imong kinabuhi dayk Marla. Aw, syempre, best friend forever good ta. Hangtod nga mga matay ta. Dugaya nimo Karya, oy. Ganina ra kaayo ko diri sa mall ug pinaabot nimo. Ay, pasensya na kaayo, uy. Nihapit pa magukusbahay sa akong anak. Hilabang Norman. Gihapit na akong apo, oy. Gibingaw na ko. Taon-taon na manggod silang wa mo duaws bay. Sige na. Nakasabot ko. Mapinanggaon kaayo kaning mo mga apo. Aw, sa man di ay. Kay ikaw di ay, dili. Sige na oy. Di na ta maglalis anak. Tana. Kay ganina ra in taon to nagpaabot na to ang nag-imbitar nato, no? Sige, tana. Ay, agaw. Okay lang mo din, he? Okay ra gaw, busog kaayo mi. Ay, gaw ila-ilad ay mo si Edwin di ay ni. Mo ni si ang suki na mo nga di ay. Kinikot siya ang among kaon permi kung ganahan na may mag-ballroom. Ay, Edwin, meet my cousin, Liza, o iyan ang best friend si Marla. Hi, madam. Ay, kasakit. Di madam na kidinuon ko. Ayun na lang og diha. Hello Edwin. Hi. Nice meeting you, madam. Ila-ila sa day mo sa akong mga kuyog. Si Henry o si Michael. Hello. Hey, ma'am. Singuta, oy. Nindot jud sa feelings mo. Panington kag maayo. Oy, paano ni undang mo taong kag sayaw Karya? Nindot kaayo ang mga music ganiha, oy. Nindot pagig kaayo mo da ang mga di ay. Ni undang ko, oy, kay... Hey, nisakit ang akong hawak og sayos ballroom, oy. Ha? Magsige ba yung instructs Edwin ako? Nya, maingon siya og step forward, backward, turn, bend. Ay, abtik ba sad kayo kung musunod? Ay, sus na unsa ba karya nga? Pag-bend na kong dritso. Nikuto man akong hawak. Ay, murag naglisod na magani kong bangon o balik. Ako lang ang gipugos o bangon kay mauwang man ko. Ay! Uy! Ang ilaw pa kay kinatawaan. Isikatawad di ay katawaan ng talimod. Wana Karya, tiguwang ka na gyud. Uy! Sino kaya nang tingog di mo ihanggaw? Nailis, doon ako isulti ni mo. Oh, unsa man na? Si Edwin ba? Nagsige mag-text na ako, uy. Magsige magpang-invite. Pasuruyon ko nuta niya sa iyang gidyutihan nga diskubar. Ballroom lagi ko nuta. Na, mausad si Michael. Sige og text nako. Mao ba? Unya unsa man atuon nato? Suwayan ba natog suroy pa? O ba? Okay ra kaayo ko. Ikaw, unsa man? Wa na bitaw kay sa gabal? Wa naman kay bana nga magsige og pangita nimo. Okay, sige. Atuon nato sila. Thank you kay madam ha, nga i-recommend ninyo sa among trabahoan. Ay, way problema na, uy. Nagkasabot man sab mi ni Lisa nga anhiun jud mo namo. Bitaw, na-enjoy man sad mi og sayaw ganina. Daghan sang tao ganina no. Tuwem gidi ay mag-close din he? Yes, madam. Unya, madam, usmo na mo ha. Salamat kayo. Magbuwag-buwag na lang ta ninyo. At tumisunahan mo sa kay og taxi si Michael. Uy, ayaw una. Kung okay lang ninyo, mga una ta. Midnight snacks ba? Kana kung okay ra ninyo. Kana og wa pa mo kapuya, ha? Okay na madam, oy. Bye, Michael. Ikaw? Ay, okay ra na si Michael. Wa na'y libog. Okay, let's go na.
Murag lahi man ang akong gibati ni Edwin. Murag nakagusto man ko niya. Pero dili ni maayo. Ay, kaluod sad paminahon, no? Bata pa si Edwin. 29 pa. Unya ako, 50 na kapin. Ay, pagpuyo, Marla, wa ka ni angay. Uy, iguwang ka na. Galuod-luod ka lang. Oh, uy, si Edwin maning nag-text. Di niraman unta to akong pag-invite nimo, pero ay, naabot naman noon ta din sa sud sa sinihan. Nakahasol noon ko nimo. Uy, basin og doon nakapay lakaw, ha? Doon nakapay booking. Okay ra madam, uy. Basta ikaw kung kuyog, way problema na ko. Andam ko muhatag sa kong panahon para nimo. Oh, unsa? Tinuod ka, Edwin? Gaan kaya akong buot nimo, madam? Gusto ti kong paggaon, ug atimanon. Ambot na. Wa ko magkasabot sa kong gibati diha nimo. Oh, Edwin. Oh, Edwin. Nganong ni amang tamulaw sa motel? Sorry, madam, ha? Nagtuo ko nga okay na nimo kay wa man ka magklamo sa din isultihan ako ang taksi nga musud dali ni. Oh, Okay naman, madam. Mangkawas lang tagpalik din eh. No. Okay ra. Mag-shower sa ko, madam, ha? Pwede dili na lang ka magmadam na ako. Okay. Honey. Okay lang nimo, honey? Hala, naghubo siya sa akong atubagan. Ay, kanindot niyag lawas. Masulon kaayo. Nagkurog man ko, eh. Wa man ko kasabot sa akong gibati. Honey? Okay, honey. Yan. Dali. Doon na nag-shower. Ha? Unsa? Huyab na mo ni Edwin? Ug nagsige na di ay mo og kuyo? Shh, uy, hinayag ko ng tingog ni mo, uy. Ay, sorry. Masak man lang gud ta. Ginuo ko. Nakauyab ka gyud og batan-on, karyaha ka. Hinaya lagi ng tingog ni mo. Ikaw ba? Ay, nibaho man ko ba? Ngalain ka ayong paminahon. Maubitaw nga wagi ko musulti ni mo. Ako lang unta ning itago. Pero, dili man ako kaya nga wako'y kasultihan, uy. Unya, unsa man? Sigurado ka nga love ka niya? Lahab mo kuno ko niya. O, na-feel man sad na ko. Sama diha, uy. Naakapay ka feel diha. Ay, pasagdi na lang gud ko karya, uy. Taga ilan sa taon og chance ning tiguang nga malipay, uy. Hanggaw ka gyud. Unya, ay mo mga anak, unsaon nila ug masayod sila. Ay, dili sa intawon ko magpahibaw, uy. Itago lang yun ni nako. Ay, Diyos, ginahustot na. Ayaw na paghilag. Anak man yun na ba? Doon naman yun tayo laing-laing problema. Wala ko may baho kung siya kung bato na ni honey. Ay, igo na lagi. Ayaw na kagool. Sa gihapon, ni ako. Andam kong mutapang ni mo. Masulban na na imong problema. Magkita ta ugma. Ay, wa man ko makadaog kwarta karon. Ugma na lang, okay? Salamat, honey, ha? Salamat yung kayo. Love you. I love you too. Ay, murag lain naman, Liz. Nagkabantay
Hinay man ko nga magsiki naman lang nga dunay problema si Edwin. Nag-anad na kay imo man dayon tunulan o kwarta. Ay, tabang man lang gud unta ng ako niya Saba diha, ba? oy. Ikaw rabitay nag-ingon karon nga nagsigi na lang, nagsagunso na. Siya rusad, wa ka makabantay nga gipangwartahan kalaan ng Edwin. Wa man sad na masuod sa akong huna-huna, Liz, kay pinangka man ko niya. Kiring man kaayo siya na ako. Unya, kontento sad kayo ko sa among intimate moment. Nahibaw na kasbuot na akong ipasabot. Hilom diha, oy. Intimate moment ka dyan. Pag mata na, oy. Buwagi na si Edwin. Gipangwartahan ka lang, ana. Oh, Lisa. Ay. Hala, sige. Buwagan na lang na ako si Edwin, oy. Unsa? Doon na nasad kay na meet nga laing batanon? Oh, Kariya. Ug nasabot na ako nga wagit ko niya pangwartaha. Sigurado ka? Ambot lang yun nimo. Ano bang kana man sa iyong mga batanon imong magustuhan, oy? Ay, ikaw ba? Sige na lang, Kud. Di gani ko ni-open mo kay nagtuo ko nga ikaw ray makasabot na ako. So, ba di ay nako? Nga doon na sa'y batanon nga makagusto na ako. Luod ni mo, Karya, oy! Ay, bahala ka. Basta ako, happy ko. Love, ihag sad ko, be. Embrace sad tang duha ba? Kana bang mapil sad nako ang imong mga gakus, hawk. Kana bang mabati sad nako nga love gyud ko nimo. Ngano day ha? Wa ni mo mabati nga love ti ka? Oh, sagud eh. Nagsayang-sayang lang day ko sa kong panahon nimo. Sa akong gihatag nga love nimo. Kay wa man day nimo mabati. Ay dili man sa ingon ana love. Naibaw man ko nga love ko nimo. Pero wa lang kaayo nako mabati ba. Kanang i-care unta ko nimo. Aron mabati sab nako nga pinangga ko nimo. Kana bang lambingon ko nimo ba? Lambingon? Eh, kana di atong buhaton nga lawas ng kalipay. Sobra mo man gani na sa lambing. Oh, sama ini ron. Nag-check-in taron din sa motel. Kaya unsa man di atong buhaton din eh. Sobra pas lambing-lambing imong gusto, di ba? Oo, laki. Ayaw lang ko kasuko, good love. Ang buot ko lang ipasabot nga. Kapoy ni mo eh. Oo, asa-asa man ka. Gawas ko din sa kwarto. Aha? Mao pagani pag-check-in ato. Sige na. Unongon na lang nato atong lalis. Sige na, sorry na. Okay? Ay, ampot lis, uy. Wa naman ko makasabot ni Arnel. Igo lang gani kong misulti sa gusto unta na ako nga iyang buhaton. Kay unsa man day imong gusto? Ay, kana kong ganahan gud sa usa ka babay. Dili ba ganahan magyuta ng lambing-lambingon ta? Kana bang gakson-gakson? Kanag kanta? Unya, i-care sad ta. Aron ba ma-feel sa nato nga love gyud ta nila? Kay wa di ay nabuhatan ni Arnel nimo. Ay, dili manggod siya ingon ana, Liz. Lahi gyud siya ni Edwin. Unya, nahatag man tinuod ni Edwin ang imong gusto, pero gipangwartahan man sad ka. Unya, di asay Arnel nimo? Wa man tuod ka pangwartaha? Pero wa sad nimo na feel nga love ka niya. Kay mura lagwa, walang kalatoy-latoy. Ay, ambot lang nimo Karya. Wa kay kapaingnan. May pagmuhunong ka na imong bisyo. Maayo ka ha, Kariya? Husto gyud ang akong amiga nga si Lisa. Wa ko'y kapilian.
Murag ako ra may gituntos akong gibuhat. Way maayong padulngan. So kadadto nitagam na ko. Kita ra man di ay buangon sa mga batanon. Hangtod karon wa na gyud ko musod og relasyon. Wa na gyud ko magpailad sa mga lalaki. Nakaamgo ko nga wa na gyud ay tinuoray nga mahigugma sa sama nako og edad. Dinhi na lang ko kutob. Daghang salamat. More power sa RMN. Ay sadyang nag-awi. Mao kita mga higalang kaagi ni Marla nga taga Minglanilla, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan. Isang linggong pag-ibig. Lunes nang tayo'y magkakilala. Among kaagi gibuhatan nagduha sa radyo na Ingriding Inverturazo o kapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga hikalak, mga suking di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ha, ipada sa bagong email address sa raymonddrama.handumanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. O kay bilis ng iyong